pagunit-gunit sa kuha. Kay binangkal ray mo gay pakaon sa kuha. Gahi kaayo. Sunod gani kung manghanggat ka og date kanang nakay kwarta. Nara. Unsa man nagkit? Ikaw ray magkape? Ato naman yung duwa kay pure man pud ni 7-Eleven manigikan. Nya isa ra man lagi na. Sa ano gano? Kanina pwede naman tanig kuan. Gusto kita tagsa kita baso lugar. Oh. Wait lang ah. Di baso kita na ko. Ito nga nakatani. Ito nga ta. Singa ni lugar ni gamay ra kayo. Ay na ah. Gilig di kag kape di ay dugang na sa tubig eh. Oh, di ba pares sa kulor inig madugang ng tubig oh. Oh, why na usab sa kulor? Pure panlami pag ako na. Tabaan naman kay ni. Ilaw isa lami lagi na. Tabaan gid kaayo. Ako tamisan ako na oh. Tabaan gid kaayo siya gid. Ay, tayo kabalo ko, hinamis ka. Nagdala akong sentral. So, butangan, dugangan sentral mo ha. Kana. Ako, okay na ako sa buhay. Nya, kapira lugar. Wala tay snacks ani. Kapira man akong gianggat sa imo, snack-snack pa data di ay. Bisud sa wala tay Paris ani. Ah, iba kanin. Wait lang ha. Wait lang, nako'y nabilin sa motor. Huwag na ako gamay. Tara. One for you, one for me. Ano ni binangkan? Gahi man kay ni. Wala may binangkal nga humok. Gahi gid guys tanan no. Mura ka Dami. gahi sa utang. Dami ka na binangkal. Ay pagunit-gunit sa kuha. Kay binangkal ray mo gay pakaon sa kuha. Dami ka na binangkal good. Gahi kaayo. Sunod gani kung manghanggat ka og date kanang nakay kwarta. Hindi ka mukha binangkal? Dili ko. Ako na lang inom ani.